Bulak deh. Pataas sa kamot ang ipagawas ang kwarta. Gusto ko na pagpagawas kwarta, taas mo ng pagkamot. Basta, pagawas ang kwarta. Dili ko. Silun na karon pagawas ang kwarta. Dili ko. Tungkan na lang tidar na ron. Pagawas na, pagawas. Dar na. Dar na. Ako si Dana. Pukir ka doon. Hindi naman tidar na. Supiriro ito ka ba? Kuha ka na abot. Hold up nung niya akong kwarta ron. Pila kwarta ni mo doy. Pero, muna lang ni. Natag ni ulo. Hoy, palit na cellphone. Para makatawag ka sa kuha. Ano yung number mo tidar na? 090-1890-238. Sige dong. Wala ka dong. Masig napay tao dito nga. Tingnan nagtabang na ko. Yes, bye-bye. Dana!